Ug karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Baron! Unsa ni tabo ni gawas, ha? Sir! Tanawa! Oh. Unsa man ang naa sa unahan? Bagang gabon, sir. Ug gilamoy na ta sa maong gabon. Unsa man ni napita? Naibaw ka ba, Marlon? Wa ko mahibaw, sir. Pero unsa? Ha? Unsa, Marlon? Sulti ko. Unsa una-una mo bahin nilang mga gabon? Doon lang na ta sa isla itom, Sir Philip. Unsa? Sir? Nganong may katawa ka man? Nalipay lang ko sa imong gisulti karon. Nga doon na lang ta sa isla itom. Sir Philip, Dad! Dad! Dad, doon sa mga palipot! Gabon! Gabon ka na, Bia. Og matod pa ni Marlon, nga doon na lang kita sa isla itom. Pero, tete, nganong gipaong man ang makina si ate? Baga kay ang gabon, ma'am. Si ma'am, Oh, love diay. kano ka? Kuyaw kun mabangga ta kun pakusgan ang pagpadagan sa yati. Pero di isabta mairog. Mahimang magpadagan ta, sir, pero hinay lang. Paandaran ninyo balik ang makina. Pero, hina lang ha. Minor lang, minor. Unsa, sir? Layogin ko, sir. Oh! Pandara! Pero minor lang ha! Aw. Pandaro ang makina. Minor-minor lang. Nakadungog din. Nakadungog si Jonah. Okay. Bea, di na kita sa dapit nga atong gipangita. Kun mao na, dali ra day nato makita ang Isla Regina? Dili pa diha diha. Kay ang Isla Kalabira gyud ang atong unahon sa pagpangita. Kung makit-an nato ang isla itom. Pero unsa? Ang total eclipse pa ang atong paabuton. Una nato makit-an ang Isla Regina. Bahala nang magpaabot tas pag-abot sa eclipse. Ang importante nga doon na ta sa isla nga atong gipangita. Oo, sir. Gibati ko. Nga dool na lang ta. Kaloy, hain naman si Marlon. Pasudlato din he kay mingiob na. Magungot na lang tanga. Musuod siya din hilula. Iya man tang gipatago. Ay, nga din nanago man ta din he. Nga man ang gawas. Wa may kisaw. Gihabulan na kita sa gabo nula. Mga manago ta. Gano man di ay kung mahabulan ta og gabon. Gando tinuon nga igawas kay way init. Oo niya. Dili ka mahadlok lula. Nga dili man ta makakita sa atong padulngan tungod sa bagang gabon. Ay, ganong mahadlok man. Naganahan naman sab kong mamatay. Lula, sir boy. Kung ganahan ka nga mamatay, lula, ikaw lang. Ay, ayaw lang pangamong. Bata pa ko, lula. Dili pa ko ganahang mamatay. Hiwa pa ko kaanak. Ay, ayaw nilang nagpadaghan ng imong dagway. Daghang mag-uol. Oh, lula, sir boy. Lula, lula. Kita ra mga uban na sa isla, lula. Ayaw sa kong samari ang akong kasing-kasing anang sakit imong sinultihan. Ah, sakit mangyod ang tinuod. Busa, ayaw na lang og reklamo diha. Naunsa man ka, lula, oy. Ay, mugawas ko. Ay, ayaw lagi paggawas, lula. Ay, nganong dili man ko nimo pagawason ha. Naganahan man ko nga mutan-aw kung unsa na ning dapita. Ay, ayaw lagi, lula, ayaw lagi. Mamalmayoy ka na ako. Ah. Nasiguro ba ko niya bay Marlon nga babantayan ka? Kay wa siya kasiguro kung unsa na sa ding dapita. Lula, Dili maklaro ang palibot tungod sa pagbaga sa gabon nga miputo sa dagat, Lula. Mutan-aw lagi ko anang bagang gabon. Ayaw lang, Lula. Baga. Aray, Lula. Mamanagbo man ko, Lula. Mahawa na diha sa akong atubangan. Lula. Unsa ba ni? Nag-anam kabaga ang gabon, dapita? Kuyaw na ni, Sir Philip. Unya, love. Unsa may itong buhaton karon? Marlon, unsa itong buhaton? Magpahinay lang kita, sir. Magpahinay. Hinay naman kayo ni, Marlon. Kung mahimo, mas hinay pa ini, sir. Pahinay pa pagpadagan! Joe! Hinay na magyud kita ini. Marlon. Ay, unsa naman ni ngano ni? Mura man mo nagdaog din eh. Abay, abay! Abay! Wag yun eh! Wag yun eh! Sa niya! Gay kay kulo si Lula! Magawas yung bisan! Dili paggawason! Eh, makalagot ka. Imo man kong pisrohon dito. Oo, man di ka pisuan na. Kibantayan na ka, aron dili ka madisgrasya dinhi sa gawas. Eh, kalinaw din sa gawas. Gawas pa. Ganahan kong magpahangin. Pasagdi lang una na siya, bay. Magpahangin man kuno siya. Joe! Unsa man? May nakita na ba mo sunahan? Wa pa, sir! Pagka kayong gamon! Di makita atong padulungan! Oy! Awit, awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Ay, hilom, Lula, ay. Ay panghadlok niya, Lula. Eh, nasangad naman ta. Oy. Di na gyud ta maabot ining dapita. May mo bag mo hilom ka, Lula? Kaloy, dahil alas Lula sulbi. Kaloy! Hoy, nagliyog sunan! Da! Ah, ginagliyok sa. Daddy! Ma'am Bia, Lula, Kaloy, suod mo sa kwarto si ate. Sir, kami na bahala din eh. Tago na mo. Biya, sige, dali na. Kaloy, dahil alas Lula sul. Eh, anhilang ko din eh. Kay basin si Kaypas na nang nakita ninyo sa unahan. Lula, suod na lang. Sultihan ka lang namo kung unsa lang naglihok sa unahan. Tago mo, basin ang mga pirata na sa dak. Mga pirata! Sige, tago mo sul! Dali! Kaloy, suod na mo, sige na. Eh, dali na, Lula! Dali na! Sige na mo! Sige na, dali na! Dali na! Sir! Dali na tayo! Ganahan kong maatubang sa mga pirata. Mga damo! Saan sila sa unahan? Nagpundo ang ilang barko! Wala, gibangtong ni gining kinibuya. Dako na ning problema ha. Joe! Marlon! Ayaw ginupasak ka niya kanang mga pirata! Ayaw doon! Kinang ng mga andam sa ko. Wala, baka pusil na gyud kog tao ini. Marlon! Tabangis, Joe! Sa pagpugong sa mga pirata! Naglukso na sila sa ilang barko! Lukso! Tawanan natin! Ilawan na natin! Ah, yatira, ilogo ni Ayap. Kinip. So, dali! Nagbuto-buto na! Eh, suot na lang, God. Kay magpapusil ko. Ayaw na pagpabadlong, Lula! Lola, dali na! Aray, aray, Dili mo ay. imo mamatyan ni yate. Dali na! Dali, dali, dali! Aray, bayo ko na ako yura. Eh, oo na! Magupa yun ang yate! Kung maigaw ni sa pusil sa mga pirata! Dili na nila buhaton. Na-interest nila ining yate. Ila gining ilongkon nga way tatsa. Sa atang panahon, makapas na gyud ko ni kay pasining kayo. Lula, mahimo kang buhirong ta! Ayaw paghuna-huna sa mong kaugalingon lang! Naa mi nga gusto pa mabuhi! Mamawala! Tiguang ka na! Busa, ayaw pa ba lang? Ay, Ginoo ko! Masumpo lang unta nila mga pirata! Gutong sa budol! Busila! Bay, so, bay! Ani lang ko dinidool nimo ha? Kay klarong kontra. Salang! Ah! Isang sila tubig! Uy, miiway ng gabon. Maklaro na mga pirata. Katkaton tayo yate! Kadaghan nila. Ug nang langoy sila paingon dinhi sa yate. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.